Kuya, manangilunta ko ninyo ba nga mato ko og Cebu? Kung nani ka lang diri sa ato, bitag trabaho, Jen. Hinapulaan ako din pa, uy. Ganahan sa kong atog laing lugar. Na, unsa man dong ato ning palagahon si Jen? Ha? Dong. Tubag oy, unsa ka ba? Ay, talagahan, ay. Mao din ni si Buday. Nindot lagi no. Ingon bitaw ko nimo hanindot ning Cebu. Tabangi ko makasudok trabaho ha. Syempre no. Ay, salamat intahan. Nakasudin kong trabaho din sa Cebu. Hi! Bago ka din eh? Oh, Ila-ila dito. Ako si Eric. Ikaw? Jean. Unya day. Kumusta man imong trabaho? Okay naman, day. Nalingaw na sab ko kay nanamas ko yung mga higala. Labi na gitong Eric. Buotan kayo siya nako. Maayo hinuon day. I love you, Jane. Morning Eric. tinoo, Jane. Love di ka. May chance ka ako nimo. Ko, Eric. Nakalitan ko inida. May mga tagan sa ako ni mong panahon sa pagkunahon na. Ha? Nanguyab si Eric nimo? Ulag kitay. Unya. Unsa may paminaw nimo? Day pag-asa. Ambot lang lagi day, uy. Nagduwa-duha man ko. Oh, naara gina nimo day. Ha? Kung na kay gugma niya, aw sugta. Pero wa kay gugma, ayaw og sugta. Jane, taod-taod na gito nga nanguyab ko nimo. Wapag ikaw maluin ako. Eric, Sugtan yung taon ko. busulti lang ko ni mo sa tinuod, Eric, ha? Pero, higala ra magid akong tanaw ni mo, uy. Kay buutan man ka. Gusto na ko nga labaw pa sa igalang atong relasyon, Jane. Ani na lang, Jane. Suway lang kong sugot. Ha? Ang na magpasabot ba? Sugta lang ko. Atong suwayan ba kung mo-work ba? Pero dili, may maraman nga imo kong buwagan. Eric, Sige na. Bisag usa lang gud ka semana, okay na ko ana. Unsa man, okay ka? So sa usa ka semana, kung dili ka nimo work ang atong relasyon, buwagi ko. Okay na. sige. Huh? Pag sure ba? O unsa man, uyab na ta? Ha? O, Eric, ako na kang gisugot. Salamat, Jane. Ah, kuyawa good. Unya, unsaon naman lang be, kung dili gyud ka may gugma niya. Among dangon. Unya, kung may gugma ka? Siyempre, among ipadayon. Nahala, sige. Good luck sa inyong relasyon. Jane, muli na ka? O, Rick. Manora yun nata. Ha? Mga ulang gutas gawas, ug pagkahuman, mamauli ta. Sige. Okay ra ka din eh. Okay na, uy. Dili mo gud ko arte. Mukhaon naman ko bisag unsa. Bali akong ganahan mo. Bada bisag asa. Uy, singuta sa mulikod uy. Marot ka sa imong gisol ubo. Ay, bisag dira na, uy. Uy, ayaw uy. Kay ubuhon ka na. Bitali ko be. Kay akong tapuhan. Yaman ko daang tawil. Okay. Kakiring mo din yung tawahan na, uy. Pag sure, uy. Lagi, day. Hiningin nga, nahugnang ako pagbati nga to ni Eric. Na, mura gidangat ni mo. Nakita mo gud na ako nga buutan siya, tay. Og, nahigugman ako niya. Tay, Jean. Gino,
On sa man ni? Vitamins. Oh. Gipalitan ti kag vitamins kay uso biyaro ng sipon. Mayanang nakipanagang ba? Salamat, Rick, ha? Caring man di ay ka. Mapinanggaon man gyud ko, Jen. Labi na gyud sa babae nga akong gimahal. Uy, hala. Nalimot ko sa... Saan naman kasi mga na sugatan nagkauyab, no? Oo, di ay isa. Dali, aray. Maya, kumusta naman? Ha? Unsa naman, ato na ning hunungon ang atong relasyon o ipadayon pa nato ni? Hunungo na to. Kung nakataon na hinon ko sa paghigugma ni mo. Oh, tinuod ka, Jen? Ha? Oh, Eric. Sige, pakita ni mo kaayo na ako. Nahugang akong pagbati diha ni mo. Love na tika. Salamat, Jen. I love you. I love you too, Eric. Nga sa ato pa, tininood na gid ni. Kaya ilang na magkaka ni Eric. O, day. Di gid mataga ng panahon, day, uy. Huwag ko magdahom nga. Madutlan ba di ko ni Eric? Unsaon, nga buutan man sad si Eric, day good. Maog yun, day. Maayo unta nga magpabiling ligo ng inyong relasyon, day. Magampo lang na inid, day. Jen! Oh. Gitawag kang Eric, day ay. Manglaag na sad mo. Murag anak yun, day. Asa man tamang laag? Bisag asa lang, God. Ang importante nga magkasulti-sulti ta. Sige. Oh, Eric. Nganong niamat ining gamayng kwarto? Jane, dinin ako matugkad kung tinuod ka bagid nga nahigugman ako. Oh, Eric. Dili na kabata. Naibaw na ka, sabot ako ipasabot. Hmm? Pwede? Love di ka, Eric. Maong buhata ang gusto ni mong buhaton ako. Salamat, Jane. Sortihan ako eh. Nga naman. Ako magyuday ang nakauna ni mo. Ayaw ba ako binuang, Eric, ha? Nadatlan na ba ako ni mo? Dili na may tabot, Jane. Tungod kay love kay tika. Hmm? Salamat, Rick. Rick, naunsa man ka? Ganina pag ko nakabantay ni mo nga magulanon kaayo ka. Ngano ka? Jane. Unsa ko nimo kamahal? Mahal ti ka. Labaw pa sa akong kinabuhi. Bisag ingnon ti ka nga may asawa kog mga anak. Eric, bati na imong joke ha? Jane, ako magkumitya nimo. Tinuod, minyo ko. Og tuwa sa among probinsya ang akong asawag mga anak, ang akong pamilya. Nga nung ako kamusulti na ako kami ni Uday ka. Tugod kinahigugman ko nimo, Jane. Mo ni tinuod, mahal ti ka. Pasalo ako. Nahigugma lang gito nimo. Mauwa ko mutug nimo sa tinuod na ako pagkatawo nga minyo akong dako. Jane, Og ako, mag-usa naman ako ha? Ginahigugma naman ko ni mo. bata ka pa, Jane. Makakita ka pag lalaki nga para gid nimo. Mong magbuwag na lang ta. Dili ko. Subot ni mong ipasabot. Dili ko makigbuwag ni mo. Pero Jane, wa kay mapaabot na ako. Wa kay kaugmaon ako kay minyo kong dako. Bahala na. Jane, Bahala na gimuon ko ni mong kapit. Basta kinili ko masugot kay mo kong buwagan. Dili na ko kaya nga mawa ka na ako. Jane. Di mapaniwala
nga sayo pang akong gibuhat nga padayon kong nakiglambigit og minyo. Pero wa ko'y labot kung unsa may isulti sa mga tao. Kay ako ang kalipay. Ug nahibaw ko, nga dili ra ako ang ingon ini. Dili na lang ko to. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao gito mga italang kaagi ni Jen nga taga Mati, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nag-alahanan, hindi ko kayang iwan ka. Ang mga kaagi gibatan na diwa sa radyo ni Ricky Persuelo galing o gabos sa direksyon ni Priscilla Ricanas. Kamuusap mga higala at mga suking paminaw, kasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining kulamanon, handumanan sa sakawit care of Women Protection Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.